Pagkakangin sa kalayot sa impyerno, wa talagalag pagkakagadas sa langit, ilabi na katunang inahangin kay kaluoy o panapang. Iyamot na kapitati ang Maria. Kabigang makasasala. Ang kalimang misteryo sa kalipay, huwag pagkawala o pagkakasla sa mundo, dito sa Kristo. Ang mga namunatag sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman na ang pagbuot, di mo ilisa sa langit. Ang kalano namo, matag-adlaw, sinatag ka namo karong adlawa, upang sayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasalang ka namo, o dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya sa Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaapan nimo. Bulahan ka sa mga babaeng matanan, kung bulahan man usap ang bunga sa tiyang mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya sa Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaapan nimo. Bulahan ka sa mga babaeng matanan,